Maayong adlaw sa inyong tanan. Kining presentasyon gihatag sa inyo gikan sa Mosquito Dengue Fighters Association para magtabang sa inyo unsaon paglikay sa sakit nga dengue. Ang dengue usa ka sakit nga ginadala sa lamok nga Aedes. Dinhi sa Pilipinas, duha ka klase ang Aedes nga lamok: Aedes aegypti ug Aedes albopictus. Kining mga lamok naay puti ug itom nga marka sa ilang lawas ug sa tiil. Mupaak sila sa adlaw ug sa gabii, ug ganahan sila nga mangitlog sa gapundo nga tubig. Ang Aedes nga lamok mabuhi sa 14 hangtod sa 28 ka adlaw. Ang babayi ra nga lamok ang mupaak tungod kay magkinahanglan sila og dugo sa tao o mananap para makaitlog. Mangitlog sila og 50 hangtod sa usa ka gatos nga itlog sa usa ka beses. Sa usa ka babayi nga lamok, mangitlog sila og 2 hangtod sa 8 ka beses sa ilang kinabuhi. Depende kung makapaak ba sila. Ang mga itlog magpusa sa 2 o 3 ka adlaw ug mahimong regulars. Sa Tagalog pa, kiti-kiti. Sa Cagayan de Oro, waya-waya. Sa Cebu, nguyo-nguyo. Ug sa Ormoc, pito-pito. Kini sila mangitom ug maglingin-lingin sa 4 o 5 ka adlaw. Mao kining ginatawag nga pupa. Sa in English pa, pupae. Dayon, mahimo kining lamok sa usa o 2 ka adlaw ug makalupad na sila. Busa gikan sa itlog hangtod mahimong lamok, usa ra ka semana ang kinahanglan nga naa sa tubig. Kung walay tubig, mamatay ang regulars ug dili mahimo nga lamok. Kung walay tubig maitlogan sa lamok, dili sila mangitlog. Kung dili sila mangitlog, dili sila magdaghan. Magamay dayon ang ilang populasyon. Kung gamay ra ang lamok, dili magbanat ang sakit nga dengue. Daghan kaayong mga butang nga maitlugan sa lamok nga Aedes, sama sa mga basurahan nga walay taklob, masitasan, plato sa mastisasan, naggahi nga yuta, bagol, lata, botilya, sandayong, kanal, ug ang ilang paborito, mga gilabay nga ligid. Uban pang maitlugan sa lamok, buslot sa kahoy, mga tanom sama sa bromeliad, aircon barbecuehan, canvas, hollow block, ug mga gipanglabay nga butang. Atong paningkamutan nga walay tubig nga maitlugan sa mga lamok para dili sila magdaghan. Ilisan ang tubig sa mga florela matag 3 o 4 ka adlaw. Ilabay usab ang tubig nga nagpundo sa plato sa masitasan. Ikulog ang mga balde nga walay sulod. Regular ang paglimpyo sa mga barado nga sandayong. Takluban ang mga barel sa tubig ug ang mga basurahan para walay lamok makaitlog. Ilabay sa basurahan ang mga basura sama sa plastic cups o botilya para dili kini sila maulanan ug mahimong maitlugan sa mga lamok. Limpyuhan nato ang atong palibot para walay lata, botilya, ligid ug uban pang basura nga maitlugan sa mga lamok. Limpyuhan usab ang mga barado nga kanal. Kung walay maitlugan ang mga lamok, dili sila magdaghan. Kung walay lamok, walay dengue. Ato usab paningkamutan nga ang atong mga siligan mahibalo og unsaon paglikay sa sakit nga dengue. Para malikayan ang sakit nga dengue,
Kinahanglan usab magbantay kita nga dili mapaakan sa lamok. Dumdumi ang la rule. Kung mahimo, magsulob og long sleeves, long pants, luag, dili fitting, og light nga kolor. Sa ato pa haslag nga kolor. Sa sulod sa balay, kinahanglan mo gamit og moskitero para dili mapaakan sa mga lamok. Labi na ang mga bata. Kung mahimo, magmoskitero sab sa gawas. Dumdumi nga ang dinggi pwedeng malikayan. Maghiusa kita sa pagkontrol sa populasyon sa lamok para walay dinggi. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kining presentasyon gihatag sa inyo gikan sa Mosquito Dengue Fighters Association.